Nakahanay na ang traffic plan sa City Traffic Management System sa Lapu-Lapu City alang sa pagdagsa unya sa mga tao sa mga samang. Ani ang report. Sa upat ka mga samang sa Lapu-Lapu City, ang Humay-Humay Catholic Cemetery ang labing dakong samang sa dakbayan tungod sa kadaghang mga minatay nga gilubong dinhi. Busa aron masigurong hapsay ang pagbisita sa mga upunganon sa ilang mga mitaliwang kabanay nga gipahiluna sa mong samang. Magpatuman og road closure ang CTMS sa maong dapit karong Nobyembre 1 ug 2. Ang mga magdaog sakyanan kutob lang sa eskina Humay-Humay Road ug General Eleno Amores Street tugutang makaagi ug one-side parking ang ipatuman habig sa may Hoopsdome ug Maximo Patalinghog Avenue. Natay mga exemption katong mga buntes, katong mga disabled, mga senior citizen. Pwede na ito pasudlon nito pero i-drop lang. Tapos magawa sila kay wa man tayo naka-designate nga parking area sa Sudgod. Niya ng mga adlaw, mupakatap og 25 ka mga traffic enforcers ang CTMS sa maong samang. Sa pribadong samang sa Marigondon, usa ka lane ang itagana alang sa mga sakyanan nga musud sa samang aron ang pikas lane magamit sa ubang mga motorista nga way katuyuan sa samang. Sa maong dapit, 15 ka mga traffic personnel ang ipakatap sa CTMS. Sa pikas bahin, nagtinguha usab karon ang CTMS nga hangyuon ang kontraktor sa drainage project sa S. Osmeña Street nga temporaryong ipahunong ang ilang trabaho sugod sa buwan sa Nobyembre kay ang dapit ang magsilbing diversion road sa mga motorista di ilang atol sa kalagkalag apan hangtod na sa fiesta sa Dakbayan. Plus activity pa diri sa Hoopsdome, siguro ang yun na mo mga more or less 1 month siguro ana. Depende sa sitwasyon kay isud man god mapiktuhan daghan kayong activity. Sa pagkakudlo ning balita, wala pa makuha og habig ang DPWH Cebu 6th Engineering District nga gikatahong maoy nagda sa proyekto. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Merondina, Balitang Bisdak.